Christmas kayo ilang pang Japan Post na truck. Hi guys! Good morning! So, Sabado karon guys, manglaag mi, wa may duty ron, may klase sa Kio. So, maglaag ta guys, atong ilaag sa Kio. But before ta mulaag, kay mo hapit sa ta sa Tosha. Dalhon ta mo sa Tosha guys, aron makakita mo sa ilang drugstore diri. So, abot na ta diri guys, muna ay Tosha. Welcome to Tosha. Drugstore diri sa Japan guys. Pero na may lang drugstore diri guys, pero diri ta kay nadirahang gipangita. Sila yung Christmas tree diri. Nagyari aki ay mo sa kayuguan. Nabangga. Yeah, first kay magkonta temperature 35.3. So mo nito siya diri guys, na pharmacy diri, mga cosmetics, mga Japanese cosmetics. Kinsay gusto magpasabay og kuan cosmetics sa Japan na diri daghan guys. Ina lang ko kung sa inyong gipangita kay pangitaan ta mo diri. Mga foods na diri kuan guys kanang ada diri ang gipangita ay mga lip balm ba, lotion, kakio kay kuan snacks, ngita na siya snacks. Kaniyang gipangita ay rose pink. Wala may rose pink. Kanina lang ato ang suwadan bi. Kay wala may lain. Ay, wala na diri ang gipangita. Ay mo ni diri guys ay nag red lang na diri, wala tong pink. At diri guys, nagtujuk-tujuk ta. Nagtujuk-tujuk. Guys, mo ni mga salon pass diri ay kaniya mong gamit nga salon pass o. Kaniya nindot ni si Jack wala po'y baho. Pero medyo pricey lang. Sa mga nangita og collagen guys ay mo ni ay na diri mga collagen daghan. Na po'y mga drinks na ay tablet kanay na po'y mga pangsagol sa milk kaniyang gitry ay hinja naglapad man ho. Manata diri guys. So muna itong napalit guys. Nakuan ay best buy daw. So wadya na to kung satisfied ba tani. Okay lang dahil pa siya. Na-miss ko ani nga pagkaon guys ay. Kakyo ning hila kay wala gihatag dadyan ay. Nindot siya guys kay lip tint ra siya in the SPF 20. Ang lips ay okay ra ang color. Okay hana ko nidya. Di ba nagkadyo ko hilig og mga makeup guys. Kontento na ko sa mga lip tint, mga ina ba lip balm. O kontento na ko ana basta na lang moisturizer ang lips ba pa di mag-dry labi na karon kay ko ana karon kanang winter. Mang-dry, mang-leaky ang mga lips kay mag-uga tungod sa kabugnaw. Yan diri si Takuya sa una guys, training ay mo ni ang army area sa army guys. Ay na mga kuan ay mga bundok, taguan na nila ko mag-training. Dako kadto ni sila space diri. Kung diri mi nagpunta diri sa una kay si Takuya diri man nag-apartment sa una kay diri man sa nag-army sa na apartment do. Inja, diri mi maglakaw-lakaw ni Akio. Dira ay, mingaw ng mga kabaskan sa Japan guys. Kaya nagpaabot na snow. Padong na snow mango diri. Basta ang sa Japan diri guys, basta farming nila guys kay once na gamitan every year. Maong tambok ang juta diri sa Japan guys. Ilang mga bunga pod sa ilang mga harvest kay mga lami ibang resulta na tambok ang ilang juta man, so mo effect ba dyan na ang katambok sa juta sa ilang fertilizer pod siguro diri kay mga kuan pod organic mo siguro lami ilang mga ilang bugas, ilang mga fruits lami diri sa Japan guys, ilang mga pagkalami mga kuan ba mga presko sa kagumkum kanang mga fruits nila kay kagumkum inana ba sa ilang humay. Basta Japanese rice kay lami iba dyan ang Japanese rice kay murag tungan na sa ilang juta diri ba nga tambok kay kaisa ra man gud gamiton sa kada tuig kay isa ra gamiton di para sa Pilipinas ba nga murag kaduha man siguro sa taa di pa kaduha katulo pa man ganang uban. So kuan jud ang gamit kadto ang juta. Mingaw kadto guys no. Ay mingaw kadto Japan oy. Way kabutangan ang kamingaw diri. Mahapit sa ta diri guys, magpagasa ta. Ilang gasolina diri ay regular kay 171. Diri sa Japan guys, kay di man pud pare-pareha ang presyo sa ilang mga gasolina. Na ibang lugar nga medyo brato, napoy uban nga medyo mahal pod. Di pareha pero gamay ra gud pud og ligas. Ay nagsunog dito guys ay ay nagsunog, naghaling. Nagkaingin ka dira bay. Sila pinapatong. Kawono ni ami pulis ni papa. Among driver.
Sweet lover. Driver, sweet lover. Amo pasahero. But na ta guys, na nata diri magpark ta. Welcome to Ion Mall, Zomino. Nilagkon sa Kitugnaw ay. Sakay tag elevator. Let's go, let's get inside. Okay, close the open. Suslipay ka ato ay. Naman ko diri dyan ganahan nga lagan. Nanata diri guys, request na aki yung lagan. Welcome! Itag ticket. Tanganan sa mga shoes guys, si aki yun yung sulod na yung itang papa ka nagpalit pa og ticket. Nindot man ko lang ilang duwanan diri guys, kay dako og space. May ay. Na diri lutuanan, na mga train. Sulod na iba na si papa, mapanahon man og palit og ticket. Magluto daw si Jai. May lutuanan dira ay. Cute ay. Nindot ka diri sa Kyo pa kung hilig ni og luto. May lang tag muliwat ka ni mama nak. Napa sila silindiri guys. May hugasanan, may gripo, may cute ka Jai. Na panganan og asin. Cute. Ay, resto ka. So, unigiringan panman. Nanit sa korona? Nanit sa korona? Dagan ka dyan mga pwede lutoon diri guys ay. Mga plato, baso, tinidor o kutsara. Mong ganahan sa kiyo diri guys. Kaya daghan man ka dyan pwede duwaon. Ngayon hirag magbuhat tani nga naman taon spy. Uy! Naman tanas pa oy. Ita diri guys, ang nakanindot po diri guys, kaya na sila pang massage bawal nagpaabot kasi mong anak. Kaya 15 minutes for 100 yen. Arita diri ay. Wal na ta diri guys, nag-relax. Sa Kyo na dito ay nagduha. Kyo ay. Tay nagduha si Kyo. Nagluha ko niyo, nag-massage ba? Massage ay. Massage ay, nagluha dito ay. Ang lingawa ni guys, ikato ay tujuk-tujuk. Giduka naman hanggoy, lamin na ikatok. Wala gusto ko ya ay, hindi naman nagituduk-tuduk itong anak. Dali as 15 minutes ay nakumanatag massage na ay. Walang massage ay. Ay. Magkadawat sa balon. Jamuli na ta guys. Nag-warning lingkod na ay. Gusto ni sa McDo. Kanya to guys. Kanihang gusto ay. Alita diri ay. Kanya itong i-order. Kani ay. No. Itong order guys, mini size na siya guys, pero pinakakidaghan chicken, then french fries with cheese. Which is so, let's eat. Medyo mahal siya guys, pero lami. Lami siya. Lami french fries with cheese. Puro lang kung nag-endorse ba. Atong tilawan nilang chicken. Lama. Murag Jollibee. Papa, Jollibee sa ito isyo. Murag sa glasa sa Jollibee guys. Kuha na lang ang kuwang ani, gravy. Kung nani gravy, Jollibee na. Mabalik pa ko ato. Lami siya. Guys, tanawan ninyo guys. Cute ka dyan na ay kuhan. Cupcake ang tindahan na. Cute ka dyan. Mura na ilang store. Pero basin halin naman. Napad sila namin sa kanakanan niya, kani store, truck, bus ba, sa na minivan. Guys, lami ilang chicken, pero mas ganahan ko sa ilang potato fries. Ido ka na mong abay. Padong na to si abay-abay, gikapag dinuwa.
So, mauna to among 3 for today, guys. Ang tanalingaw ramos sa mong lingaw-lingaw. So, that's it. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye, everyone!